Hallelujah. Manindog ta. But before ta mag-ampo igsoon, ingna na imong tapad. Good morning, sister. Good morning, brother. Amen. It's so good to be in the house of the Lord. Amen. In the Lord. Amen. So, karong kabuntagon igsoon mo dool magyuta sa presence sa Ginoo. No, God is expecting sa matag usa nato nga ato gyud siyang simbahon diha sa espiritu kamatuoran. Amen. Are you willing to satisfy God sa imong pagsimba karong kabuntagon? Uhaw ba ta karon? Gutom ba ta karon sa presence ug sa pulong sa Ginoo? Hallelujah. Let us lift up our hands igsoon diha sa Ginoo. Salamat kaayo Lord niining kabuntagon. Salamat kay sa imong pag-uban Lord, sa imong pagkatulog gabi. Nakamatami Lord tungod sa imong grasya Lord. Salamat Lord among gilift up niya kanimo Lord ang amo ang panimbahon. First, second, third service Lord magauban ka Ginoo. We can do nothing apart from you. Labaw sa tanan, I pray that you will prepare our hearts Lord aron makahimo mi nga makasulod Lord sa imong presence. Lord, take away Lord unsa may mga nakababag Ginoo sa among kasing-kasing nga dili mi makasulod sa imong presence. We desire you more than anything else, oh God, this morning. Lord, I pray, oh God, that you will saturate our life, our heart in this place. Even, Lord, sa worship team, salamat sa imong pag-uban nila, Lord God. Salamat sa imong pagpanalangin ug paggamit nila. Matag-usa karon, Lord, imuhang panalanginan, VIP, first-timer, panalangini, Lord God. Even sa magdala sa imong pulong karong kabuntagon, we pray for wisdom and your anointing, Lord God. Salamat kaayo, Lord. Daigon ka namo, Lord, niining kabuntagon, simbahon ka namo, amo kang tagbawon sa mga pagsimbag, pagpasalamat, oh God, niining kabuntagon tungod kay ikaw lamang ang takos. Walay lain namo nga tinguhaon simbahon daigon, kundili ikaw lamang, Lord God. Salamat kaayo niining tanan. Ibalik na mo diha kanimo ang tanang dungog himaya ug mga pagpasalamat pagdaig in Jesus name. Ug ang tanan mo ingon og amen and amen. Mga katagaw nga palakpak ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you so much, God. Kaman patasim kamot sa Ginoo mga igsoon. Wala kay laing buhaton karong kabuntagon is mo surrender diha sa Ginoo. Bisan pa sa mong kaigsunan diha sa online. Tell the Lord this morning, Lord, here I am. Sige, maigsoon inang Ginoo, ni ako Ginoo ang mudayeg diha kanimo. Sige, maigsoon diha si mong pagtindog karon diha sa tong online mga kaigsuunan. Tell the Lord, here I am, down on my knees, Lord. Surrendering all, Lord Jesus. Come on, just be in the presence of the Lord. He is here right now. Like a mighty rushing wind, He is here right now, maigsoon. Lord, you are here this morning, Lord, niya kakarong kabuntagon, Ginoo. Lord, we are here to encounter your presence. Lord, niya mi Ginoo muhalad. Niya mi Ginoo muhatag Ginoo sa mong pagsimba diha kanimo. Come on, bunga to pagsimba sa Ginoo maigsoon. Come on, speak in tongues. Yandara ba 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 ba. Hallelujah, we worship your name. Come on, we worship your name, Lord. Here I am, here we are, Lord. Surrender our heart, Lord. Surrendering our heart, body, soul, and spirit. Lord, dili mi muhawa ning gapita Ginoo. Hallelujah. We worship your name. We worship your name. We worship your name. Hallelujah. Jesus. As we sing this song. Here I am, come on, down on my knees again, surrendering all, surrendering all. Here I am, Lord. Find me here, Lord, as you draw me. Desperate for you, desperate for you. I surrender. Oh, we surrender everything, Lord, para kanimo Ginoo. We worship your name.
drench my soul. Drench my soul. There's mercy and grace. Tell the Lord, Lord, I hunger and thirst. I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me now. Speak to me now. I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know. I wanna say to the Lord this morning, Lord, I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you more. Yes, Lord. Come on, just surrender it all this morning. Yes, Lord, you are here. Laka, Ginoo. Consume us this morning, Ginoo. Sa imong kalayo, Diyos. Breathe in us this morning, Lord. Come on, ipataas yung kamot sa Ginoo, my son. Come on, Lord, I surrender. I surrender. Oh, this is our prayer this morning. Jesus, come on with all your heart. With all your heart to sing. Like a rushing wind, Jesus, breathe the wind in. Lord, have your way. Lord, have your way in there. Like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way. Yes, you are here. Have your way, Lord. Woo. Like a rushing wind, Jesus, breathe the wind in. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Oh, yes, you are like a mighty rushing wind. We worship you today. We are desperate for you. We are desperate for you, Lord. Oh, we worship you today. I surrender. Come on. I wanna. That's our prayer, Lord. Una among tinguha, Ginoo. Eyes, body, soul, and spirit. I surrender. I wanna know you more. I
surrender. I wanna know you more. I wanna know you more. Come on, a shout of praise this morning, mga igsoon. Sa atong Diyos katakos simbahon. Hallelujah! We want to know you more, Lord. We want to know you more. That's why we surrender everything diha kanimo. We love you, Lord. Come on, a shout of praise. Come on, everybody shout, I love you, Lord. Everybody shout, I love you, Lord. I love you, Lord. Here we go. Woo! Hey, come on. Oh, oh. Come on, let's celebrate. Buhay atong Diyos, amen. Oh. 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 Woo. Te amo, I love you con todo mi corazón. Te amo, I love you con todo mi corazón. With all my heart, oh Señor, with all my soul. Here we go. Oh Señor, I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. Yes, we love you, I Lord. love you, Lord. I love you, Lord. I love you. I love your way. You never change. Your word remains forever and ever. I love your name. Jesus the same. Yesterday, today. Yes, you are, Lord. Forever and ever. Oh Lord, your love never fails me. Oh Lord, your love never burns. Te amo. I love you. Yes. Con todo mi corazón. Te amo. I love you. Con todo mi corazón. We love you, Lord. With all my heart. Oh Señor. With all my soul. Oh Señor, I love you, Lord. Come on, everybody dance. Hey, hey. te amo, I love you, Lord. I love you, Lord. te amo, te amo. I love you, Lord. I love you, Lord. I love your grace that broke the chains of sin and shame forever and ever. I love your mercy, though you are worthy of all the glory forever and ever. Oh Lord, Your love never Yes, fails Lord. me. oh Lord, your love never fails. Te amo, I love you. Yes, Lord. Con todo mi corazón. Oh, te amo. I love you. Con todo mi corazón. With all my heart. Oh, Señor. With all my soul, Oh, Señor. I love you, Lord. Oh, I know your love never fails me. Yes, you love never fails, Lord. Te amo, Oh, I know your love never fails me. te amo, te amo. Oh, I know your love never fails me. Yes, Lord. Te amo, te amo. Oh, I know your love never fails I know me. you- Oh, oh, I know your love. I know your love never fails. Yes, Oh, Your love never fails, Lord. hallelujah. Your love never fails. Come on, come on. Come on, come on. Hallelujah. Yeah. Yes, Lord. Lord, we love your ways. The Lord of glory. Lord of mercy. Halandon ka, Ginoo. Taliwala sa tanan, Lord, walay pagmahay nga naangkon ka, Ginoo, sa imong katawhan. Amen. Amen, amen. Kami nga imong katawhan, O Dios,
Walay pagmahay nga naangkon ka. Ikaw ang among kalipay. Ikaw ang among kusugo, Dios. Angayan ka sa among kahadlok. Angayan ka sa among pinakataas nga respeto. Angayan ka sa among pagsimba, Ginoo. We worship your name, Lord. Nandun ka, Diyos nga balaan. Nabati ko imong presensya sa kasing-kasing ko. Ang gugma mo, kinabuhi ko. Puno sa kaluoy nga nagiya sa katarong mo. Way pagmahay nga naangkon ka sa kadagaya kalisod. Pagmahay, gikalipay ko ang pag-alagad kanimo. Singahon ka. Come on with all your heart. Yukbo para kanimo, O Diyos. Gawataon Diyos, linghalad ko, kamot gibayaw. Sa ngalan mo, salamat sa kaayo mo. Jesus. Nandun ka, Diyos nga balaan. Nabati ko imong presensya sa kasing-kasing ko. Ang gugma mo, kaluoy nga nagiya sa katarong mo. Ikaw ang among kalipay, kalinaw. May pagmahay nga naangkon ka sa kadagaya kalisod. Salamat, Lord. May pagmahay, gikalipay ko
for you, Lord. You are worthy. Dawata, O Diyos, ning halad ko. Kamot gibayaw sa ngalan mo. Salamat sa kaayo mo. Salamat sa kaayo mo. Wala yung support, Lord. Salamat sa kaayo mo. Daghang salamat, Ginoo. Salamat sa kaayo mo. Come on. Come on. Jesus. Salamat sa imong kayo. Salamat sa imong pagkabuutan, Lord. Come on, church. Come on, church. Come on, church. Halandon siya. Labing gamhanan. Labing buutan. Ikaw maluluyon. Matinabangon. Buutan. Gamhanan. Ikaw, Jesus. Angayan ka, Ginoo. Angayan ka sa mong pagdaig, Lord. You are worthy of our praise. Walay pagmahay nga naangkon ka sa kanagayang kalisod ni Diyos. Come on, let's worship the Lord. Bunga ito pagsimba niya sa Ginoo, my son. Come on, hatag. Hatag this morning. Come on, more. This is your purpose. Mao ni atong purpose karong kabuntagon, muhatag. Muhatag. Come on, hatag mga igsoon. Abri imong tingog. Kauban si mong pagtuo. Come on, simbahan na to ang Diyos. Hallelujah. Come on. Oh. akong hikapon karon. Doon sa Ginoo. Because wala mo'y laing duulan kundi ako lamang. I am your God who loves you so much. Gimingaw ako kaninyo. Ayaw mo pababag sa pagsulay. Because I am here for you. I am here for you.
power, my mercy, my love is all for you. The word of God in Jesus. Kondela raya baba manasanda kalarada. Jesus, oh Lord God, we surrender to you right now. Dula ko! Ani ako nakiguban sa matag usa ka ninyo. Nabati ko ikaw. Gisuginlan mo ako sa imong kalisod. Gihatag mo ka na ako ang imong kagool. Paminaw pag-ayo ka na ako. Dili ako mapukan nga Dios. Ako ang Dios ka maluluyon. Ako ang Dios ka mahigugmaon. Nagsingabot ang kalisod. Nagsingabot ang pagsunog sa kalibutan. Ang tibuok kalibutan magilaid sa kabait. Magilaid sa kalisod. Masinati mo niya ang dakong bagyo sa imong kinabuhi. Masinati mo niya ang dakong unos. Unos sa kasakit. Nga moabot sa imong kinabuhi. Busa pagbago. Pag-usap, paghinulsol, doula ang Diyos nga nasa langit, ang Diyos nga butli, ang Diyos nga mahinulsulon diha sa imong kasing-kasing nga naghatag kanimo, naghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Ani ako mga anak, ako ang mupukan sa imong kaaway, walay makailog kanimo. Walay makabira kanimo, gikan ka nako. Bisan pa man ang usang gahom sa kangitngi, dili makapukan kanimo. Gihatag ko kanimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Gibisti ko kanimo ang hamili og putli nga bisti sa kaluwasan. Ayaw ka na mansahi, bisan sa gamay nga mansa. Kaysa magbalik ko, kuhaon ko ikaw. Gihatag ko kanimo ang tanan. Ayaw ka gool. Ayaw ka balaka. Nasayod ako sa imong gidangatan. Apan ipasalig ko kanimo nga ang gahom nga gikan sa langit. Ibubo ko kanimo ug ikural ko kanimo sa tibuok pong kinabuhi. Ang kalayo sa panalipod. Ang kalayo sa akong presensya. Og hangtod sa akong pagbalik, kuhaon og puniton ko ikaw, og dalon ko ikaw sa langit. Diin ako nahimutang, diin kauban ko na ikaw, hangtod sa kahangturan. Paabuta ang akong nagsingabot nga pagbalik, uban sa gahom, uban sa kusog, uban sa korona, nga kung igasa diha sa matag usa nga makadaog sa lumba sa kinabuhi. Ayaw pa pilde, ayaw pa biog sa kalisod sa kalibutan. Kay kianaan na ako kanimo, nagauban ako kanimo, nagingon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Come on, a shout of praise. Lord, we are looking forward, Lord, we are excited, Diyos. Lord, walay pagmay, kalisod, unsang butaka sa kalibutan nga ilabay ka namo. Dili mi mabukan, kay niya ka, sa among kasing-kasing. Hallelujah! We worship your name! We worship your name! Salamat kayo, Ginoo. Salamat sa imong paglikon ka namo sa imong mga saado, Dios. Tinuod kayo maong awit, Ginoo, nga wala pagmahay. Kinaangkon ka namo, Dios.
Kung sa man amo sa gubangon, Ginoo, sa maabot nga mga adlaw, maabot nga mga tuig, dili kami mapukan. Kay ikaw ang among batong bantilis, Ginoo. Ikaw ang among pundasyon. Ikaw ang among refuge, Ginoo. That's why you deserve our worship. You deserve our utmost respect, Ginoo. You deserve our kanang reverent awe, Ginoo. Lord, you are worthy of our praise. Takos ka sa mong pagdaig, and we know nalipay ka karong kabuntagon. Lord, we receive your presence. We receive the benefits of your presence. Come on, receive it, mga igsoon. Come on, dawata. Come on, dawata. Hallelujah. Hallelujah. We worship your name. Salamat kayo, Ginoo. Tibok pagdaig, tibok pagsimba, kalag, lawas, espiritu, kwarta, kusog. Lord, nabilin nga oras sa among kinabuhi para lamang kanimo, Dios. Sa ngalan ni Jesus. Come on, once again, a shout of praise. Come on, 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 a shout of praise. Hallelujah. Hallelujah. Takus ka, Ginoo. Amen. Amen sa makosa. Kanang palakpak para kay Lord, mga igsoon. Diya sa mong paglingkod, palakpak para kay Lord. Palakpak para kay Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Makapanglingkod tayo sa presensya sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Grabe ang presence si Lord karong kabuntagon, mga igsoon, right? Mayong buntag kanatong tanan. Happy church. No, grabe ang presence ni Lord Jud. Now we will continue to praise Him and thanks Him. Pinaagi sa atong paghatag, sa atong tithes and offering karong kabuntagon. Are you excited? Yes, of course, we are excited. No? Para lang ni sa ato ang buhi nga Dios. Amen? Allow me to share the word of God to you in Luke chapter 6, verse 38. Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For the measure you use, it will be measured to you. Amen? Jesus encouraged us to give generously. Amen? This command comes with a promise. Nga kung manggihatagon ka, labi na sa mga tao nga nangihanglan og tabang, God promised us to bless us abundantly. Ma-bless ba ka na mga igsoon? No? Amen. Og sa dihang sa kanunay na ko nga paghatag continuous diya sa Ginoo igsoon, allow me to share my personal testimony. Kadaugan dyan ako mga igsoon. Sa dihang last month lang mga igsoon, May 28, no, unexpectedly na-admit akong husband sa hospital. By faith lang ako ang kwarta mga igsoon. No, nahadlok ko, maigo ba dyan siya mga igsoon. But God keeps telling me, have faith in me. Believe in me and trust in me. Everything will be okay. Tinuod yang pulong mga igsoon, everything will be okay. Why? Because God, no, naghatag siya mga tao, nga gihimo niyang instrument, no, nga muhatag sa amo to support financially. Ug dili lang ka na ang gibuhat sa Ginoo mga igsoon. Ning gawas mi sa hospital nga zero billing. Wala mi gibayaran. Ug dili lang ka na ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi igsoon, padayon siya nga naga-bless sa amo. Gifulfill niya ang promise sa akong anak. No nga ma-celebrate na mo iyang birthday together as one family. Grabe ang Ginoo mga igsoon, once faithful ta diha maghatag sa iya. Iya jung ibalik sa ato pilo, daghan kaayo mga panalangin mga igsoon. Ang dili lang ka na ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi igsoon. Naghatag pa gud siya og good news. No, last month June 13 ning end na akong contract sa work. But gi-extend ako ang trabaho mga igsoon. No, effective July 1 pa jud mga igsoon, continuous ang panalangin sa Ginoo as long as we are faithful in giving to God. No, dili ta masayang mga igsoon. Inana maghatag si Lord og abundance nga panalangin kung ikaw faithful sa paghatag kaniya. Amen. Amen mga igsoon, malipayon jud ta mo hatag karong kabuntagan. Amen. No, kay inaana kamatindanon si Lord sa atong mga kinabuhi. Ready na ba mo sa paghatag? Ready na kita mga igsoon. But before that, I know nga ato ang online viewers excited po sa paghatag karon alang sa inyong paghatag no natay Metrobank account, Chicas account no nga naa sa inyong screen nga inyong makita. Diha ninyo ipadala. Amen. Amen.
Let us all stand mga igsoon, kaya kabalo ko, grabe na jud ka excited ang imong paghatag karong kabuntagan. Amen? So, kupti ka na imuhang tithes and offering karong mga igsoon, no? And let us encounter the presence of God. We declare, have faith on it. Kung sa imong desire, sa imong kasing-kasing, ihatag na sa Ginoo karon. Kaya ang Ginoo matirod anon. Amen? Lord God, hamong gituboy kanimo ang among tithes and offering karon, Lord. Imuha kami nga kanunayon manggihatagon diha kanimo, Lord God. Nga kaning nang gihatag karon, Lord God, imong i-bless sa matag usa, Ginoo. Imong i-multiply in 100 times, Ginoo, in 1,000 folds, Lord God. Ug dili lang kami imong i-increase financially, Lord God. Even sa among pamilya, Lord God, naagid kanunay ang protection, Lord. Naagid kanunay ang good health, Ginoo. Even sa among mga panarbaho, Ginoo, naagid kanunay imong favor, Lord God. Naagid ang imong promotion para kanamo, Lord. That even this pandemic, Lord God, dili ni makapekto sa among pagpanghatag diha kanimo. Kaya among kasing-kasing gawas-awas sa gugma, ka gusto mo dayon kung papasalamat diha kanimo, Lord God. We love you and we honor you, Lord. Ikaw lamang ang tanan sa among kinabuhi, Lord. Because we are nothing without you, God. Isurrender na mo tanan ang naana mo nga panalapi, Lord God. Ikaw ang bahala, Lord God, to continue our heart, Lord. Nga gigard ni mo kanunay, Lord God. Labi na jud sa among mga panarbaho, Lord. We entrust everything to you, Lord. We honor you, Lord God, in this place. In Jesus' mighty name we praise. Amen and amen. No? Kusang na-bless ba ito tanong kamuntago na mention? No? Before, no, ako sang iyo ng tanan, no, pwede ba ka makatindog kadyot? No? Oh, hanggang iyo na papatindog. Practice talaan. Kay always nang gina-remember, Jud. Happy ta ginong balik ang Ginoo. Amen ba? Excited ba ka ma-welcome niya? No, with the count of 3. 1, in the count of 3, son. I want you to give the best, kanabitang pagpakpak o pagsyagit, no? A voice of victory. Mang-imagine ba na nanagid si Lord? Excited ba ka na? In the count of 3, no? Give your best shout, yun, offering, shout, klapak, unsay mabuhat nimo para sa itong buhay nga Ginoo. Amen. 1, 2, 3. Yeah! Woo! Yeah! More for Jesus! Yeah! Yeah! Woo! Yeah! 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 Woo! Woo! Hallelujah! Woo! Amen. No, pwede na makalingkod. Balami ka sa feeling. No, ni Ana always ba? Ang pinakanindot, no? Pero sa tanan, welcome to mo balik no, sa atong first service, kauban sa mga online viewers. No, welcome mo sa atong online service. No? Salamat kayo. I know, no, naay mga kauban na to karon diri, no nga na-invite, no, or first time nga nakuan niya, na-invite niya. No, kung if ever first time nimo karon na may ga-invite nimo or wala, or tapad nimo imong gi-invite, palihog og tindog diri dapita. No, na first time nga naka-tinuan. Amon, ayaw gawin pakpak, mga igsoon. Alright. No, palihog og tindog kadyot, ma'am. No, mga ma'am. Pita-pita, first time nga nakasulod, na i-invite mo or wala. No, kung first time nimo, palihog og tindog. Alright. No, alright, amon, ayaw gawin pakpak. No, palihog tayo dito kaya, ma. No, pita-pita, first time.
No, first time. Oh, na si Sir. Come on, ikaw nagpakpak magsoon. Sir, kajut lang sir. Palyog ninyo, kajut lang kayo. No, di napita, first time. First time nga nakasulod. No, na first time, na-invite pa ka or wala ka-invite ni mo. Sa likod, dito. First time. Amol pakpak, yapon mga igsoon. Hallelujah. No, salamat kayo mga ma'am, no, and sir. No, you are in the right place. No, dili man nga tindogon ka para pangulawan, kung dili gusto na ma-acknowledge. No, but I want to remind you, no, although gi-invite ka sa nai-invite ni mo diri, pero dili ka bisita sa Happy Church igsoon. Bisita ka sa atong buhi nga Dios nga si Jesus. No? In behalf, no, sa ma'am, sir, in behalf sa Happy Church, no, together with our senior pastor, Pastor Lita Aliman, together sa leaders, no, ani nga building, ani nga pamilya, no, we welcome you. No, welcome kayo mo, acknowledge mo. Salamat kayo sa pagsugot sa invitation. Amen. In a count of 3, no, Happy Church, no, mo maigsoon. Ato siyang ibutang og welcome to mayon tawag welcome to Happy Church. Okay? 1 2 3. So, welcome sa Happy Church. Alright, no, pwede na tayo makalingkod. No, salamat kayo. Kung natay mga highlights, no, sa tibok semana, natay mga highlights, i-flash sa screen. Alright. No, excited na ba ka? No, salamat. Mo yung mga highlights ato tibok semana. No, dayon. One, ako lang yung ng tanan sa inyong inyong mga cellphone, palihog lang kog turn off. No, sa turn off lang ang ang kanang kuan, i-vibrate lang, importante. Wala lang social media, wala lang magdula. No, i-ready na imong ballpen, notebook. Ready na ba ka? No, magdala sa pulong sa Ginoo aron montagag son. Walay lain son. Ato ang senior pastor, Pastor Lita Aliman. Come on, let's give praise. How are you? Kumusta man mo? I am prosperous, healthy. I'm wise, praise God, hallelujah. Ato dang mas kusgo na to para makadungog ang atong dalungga ng atong espiritu. Hello! Ready? Kumusta mo? Yes! Lord, kana mao kami, Ginoo. Salamat kayo. Salamat, Lord. Gideclare na namo sa matag usa, Ginoo. Personal na mo, Lord. Nga conviction, Ginoo. Kami gipanalanginan, kami giuswag nimo, Lord. Maayong panglawas na mo, Lord. Ug maalamon mi sa pagatubang sa mga panghitabo ug ang among kinabuhi ning kalibutan. Salamat, Lord. We give you praise. Amen. Salamat. It's first Sunday of the month of Woohoo! July, kaway-kaway sa mga katauhan sa Ginoo. Salamat kayo. Diri na lang sa taas, una pa man dahil sa taas. Salamat, welcome na sa Misa 9. Salamat sa Ginoo. Almost full house ta. Praying ang taga-online, nasa online, nga walay mga walay gibati nga makauban nato sa physical or on-site nga paragtigom. Sulito na to ang panahon. Nagyapon ta sa MECQ. Pero salamat sa Ginoo nga hantod sa pitsa 15 basin itugot sa Ginoo nga 15 to 30 maalaw na nato nga maka-fellowship atong mga kabataan, no? Praying for mo kuan na gyud di na mo spread ang COVID sa Pagadian and Zamboanga del Sur. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ready na ba ka for the word of God? Manindog mo palihog igsoon. Do you have your Bible with you? Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Dirita sa Luke chapter 24. 46 to 49. Lucas, Kapitulo 24, versikulo 46, ngadto sa 49.
Basa sa ko sa English, nag-ingon diri sa New Living Testament. And he said, yes, it was written long ago that the Messiah would suffer and die and rise from the dead on the third day. It was also written that this message would be proclaimed in the authority of his name to all the nations, beginning in Jerusalem. There is forgiveness of sins for all who repent. You are witnesses of all these things, and I know, and now I will send the Holy Spirit, just as my Father promised. But stay here in the city until the Holy Spirit comes and fills you with power from heaven. Verse 46. Unya, pasabot niya sila sa kasulatan ug miingon kanila. Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan apan kinahanglang maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa itaas. Let's pray. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wala na makalabaw sa gahom nimo. Sa gahom nga imong gipakanaog diri sa kalibutan. Thank you, Lord, nga kini nga power, Ginoo, mahimo ning mapadayag sa matag usa kanamo nga dili kami perdido, Ginoo, nining kalibutana, kundili labaw ming madaugon, Ginoo, tungod kay gahom sa itaas ani nagpuyo sa sulod namo. Thank you, Lord, as we receive your word. As you move in this place, God, samtang mag-move ka ning dapita, samtang maglihok ka sa mata kasing-kasing. Salamat, Ginoo, nga walay malabyan karon, kundi ang tanang giuhaw, makainom. Ang tanan, Lord, nga gutom, makakaon. Tungod kay niya ka, kauban namo, kaura ang makatagbaw sa among kinasuluran. Thank you for your word. Among gidedicate among heart ya kanimo, among mind dili maglaag-laag kundili mas sentro karon sa pagdawat sa imong pulong. Salamat Amahan, himay kadungganan nimo lamang sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo singgit og hallelujah. Ang tanan mo singgit og hallelujah. Amen. Manglingkod mo, Mike Son. Thank you, Lord. Magisgot ko about the power from above. The power from on high. Ang gahom gikan sa itaas. Kini nga Book of Luke chapter 24, gisugdan ako sa verse 46 to 49. Hapit na si Jesus mo saka sa langit, almost to ascend to heaven. Tungod kay tagalangit si Jesus, mo pauli na siya sa langit. O kauban niya iyang 11 ka disciple, no, nga nagsaksi, no, sa iyang hapit, sa iyang pag-ascend sa langit. But before that, samtang nakukabuldo sila, iyang gipahinumduman iyang mga tinunan sa nahisulat sa dugay na nga panahon. Mahitungod kaniya. No, gipahinumduman lang niya iyang mga disciple, no, nahisulat na, no, it was written, na prophesy na, natagna na, nga mahitabo. Unsa ang gingon niya, nga matuman kaniya, nga siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas, and nga siya magantos, mamatay, apan mabanhaw sa ikatulong adlaw. O iya pong ipahinduman, ang iyang mga tinunan, sa nahisulat pod, no, nahisulat pod. Ang tanan bitaw nga nang hitabo, it was all written. Nahisulat na. So ang nahisulat, nahitabo gyud. Tungod kay walay naisulat, walay naisgutan about the Messiah nga wala gyud nahitabo diha kang Ginoong Hesus. Og nagpahinumdum pod siya sa nahisulat about the message
ang mensahe nga gusto ni Jesus ipaabot sa mga nasod sa tibuok kalibutan. Nga nahisulat na pod nga ihimuon kini nga mensahe, kani nga mensahe nga gusto niyang ipaabot gikan sa Jerusalem ug hangtod sa tibuok mga kanasuran, kani nga message of salvation. So, ingon siya, iproklamar ni, iwali ni sa authority, sa gahom sa akong ngalan, sugod sa Jerusalem ngadto sa tibuok nga mga nasod. Unsa may message nga gusto ni Jesus nga bitbiton sa iyang mga tinunan. Iyang di lang sa tinunan niya, mga disipulo niya, kundi kanatong tanan. Mao niyang message nga gusto niyang iproklamar nga pasaylo sa sala. Nga dunay pasaylo sa sala. Sa matag usa nga maghinulsol. There is forgiveness of sins for all who repent. Katong maghinulsol, katong mubiya sa sala, ingon ang mensahe, there is forgiveness of sin. Og si Jesus, iyang gipoint, ingnan niya yung mga tinunan, kamo ang mga saksi ni ini. Kani nga message, kabalo mo ani, og naka-experience mo ani, kamo mga saksi ani. Ingon nga gipadala nako, kako sa amahan, iyang gipadala iyang mga tinunan. Ingon siya, He will send, iyang ipadala ang balang espiritu sama sa gisaad sa amahan. Kay mauto ang power sa mga musaksi mahitungod sa maing balita nga gusto niyang ipaabot gikan sa Jerusalem hangtod sa tibuok kalibutan. Makiskot ko karong buntaga, the Holy Spirit is the power of God from above. So kaning gahom nga gikan sa taas, mao ni ang balaang espiritu. Ang tanaming og balaang espiritu. Sa English is Holy Spirit. So nagisgot si Jesus na ay akong ipadala ang gahom nga gikan sa taas. Ug kini mao ang persona sa balaang espiritu. Now diri sa kalibutan daghang mga power. No, daghang mga siguro kita naka-experience ta og naka siguro nahimo tang kaparte sa wala pa ta sa kamatuoran, daghang kaayong gahom diri sa kalibutan. Di gyud ko makalimot nga daghang kay kong sakit sa una, daghang kong gibati sa kong lawas, desperado kaayo ko kinsay makatambal hangtod nga naabot ko atong patay ko no to siya nga dugay na siyang namatay nga dili na ugnas ang iyang lawas, potensya na. Mao siguro to siya, no? O potensya na man siguro ngalan niya. Sa buhol man siguro to. Ug sa diha kunong mo, mutuo ka niya, ug haplasan ka niya atong iyang lawas, mamaayo ka, kay doon na daw power ka to nga patay. Daghang kay nangadto dito para mga ayo. Daghang kay kung naagian nga mga power diri sa kalibutan, kay gusto tag depensa, gusto tag kaayuhan, pero pa man ta kabalo sa kamatuoran, pero daghang kayo tang amo naka-identify ba mo nako ana? Usapon ko sa mga nahimong naka-experience sa gahom-gahom sa kanang bala bitaw. Bala nga itakin, ihabak. Tungod kay akong bana kanang ahente man siging travel. So akong nauna protection, no? So doon ay namaligya nga gahom-gahom daw tong katong sa ngalan ani, katong bala. So ibakos mahal ra ba kayo 5,000 ang isa. Ug tungod kay nag-apasta gahom protection, nakapalit pud ko. Unya nakaagi pud ko nga nahimo kong singsingan. Naisingsing sa akong organisasyon ni Cleo. Nasako pud ko ato. Tungod kay power pud to. Matod pa sa pagkuan sa mga pagpasabot, katong singsing, makabalo daw to si Cleo kung asa dapit, kung sa gibuhat na mo. So, kanang, tungod kay, wala ka sa kamatuoran, daghang kaayong mga power, mahimo ni mong ma-entertain ba? Tungod kay, doon na kay, gustong mahimong maapa sa imong lawas. Nakiskot ko ani, doon na po yung mga gahom nga, mupatay po, gahom nga mupatay, gahom po nga mo ayo. No? Napoy, diri sa kalibutan, daghang kaing gahom-gahom. Pero salamat sa Diyos, nga nahimutang mga magtotoo ni Kristo Jesus.
gusto sa Ginoo nga landagan ang atong mga una-una og kasing-kasing. Nga doon nalay usa ka gahom, nga bisan pa ang gangaan sa impyerno, dili mo daog. Mo nang gahom gikan sa taas, mo na ang naa nimo ang balaang espiritu. Woo! Thank you, Lord. Now, igsoon ko diya si Ginoo, ni promise si Jesus ayang mga tinunan, ngayang ipakanaog ang Holy Spirit diri sa kalibutan. Tungod kay kabubuton sa Dios nga moabot ang Holy Spirit diri sa kalibutan, aron gamhan ang iyang mga sumusunod. I-empower niya. I-empower alang sa ayang buluhaton. Di lang sa buluhaton, kundi i-empower ang mga sumusunod ni Ginoong Hesus aron makahimo pagkinabuhi nga madaugo ni ining kalibutana. So, di lang sa imbulaton nga gisugdan niya, no? The work of God, gisugdan ni Jesus sa diyang may kanaog sa dinhi sa kalibutan. Wala naman ta kakita, punta ka, pero naisulat sa Biblia nga may kanaog ang anak sa Diyos ug nagdala sa pulong sa Diyos. Gisugdan niya ang kalibutan pag-evangelize sa pulong sa Diyos. So, kay mubalik naman siya sa langit, importante kayo nga mapadayunon, nga ma-spread. No, kay tungod kay kalibutan manggod naa sa kangit-ngit. Importante nga ang mga tao makakitag kahayag. No, so, insya nga, usa ka man ko sa langit, akong ipadala ang balaang espiritu diri sa kalibutan aron magpadayon nga ma-evangelize, dunay kahayag ang kalibutan, makabaton ang mga tao sa kaluwasan, makadungog sa pulong sa Dios. So mao na ang purpose nga gipadala, gipromise amahan ang Holy Spirit diri padulong or pakanaog diri sa kalibutan. Now diri sa Luke chapter 1 verse 1 to 4. No? Acts chapter 1 verse 1 to 4. Usa ni siya kasulat ni Luke. Si Luke apostle ni Jesus. Usa ni siya ka doktor nga nakabig, no? Nakabatog relasyon ni Ginoong Hesus. Gisulatan niya si usa ka believer nga si Teofilo. Ingon siya, sa una kong sinulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Hesus, sugod sa pagsugod niya sa iyang buluhaton. Hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa ula pa siya bayawa, gipahimungnoan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa 40 kaadlaw, human siya mamatay, mipakita siya kanila sa mga kadaghan. Sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita nila siya og nakigsulti kanila, may tungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. So nindot kayo, tungod kay dunay gitugon si Jesus ayang mga tinunan. No, aron ilang madawat ang power from above. Insya pabilin mo sa Jerusalem. Ug samtang na malandong ko, insya hulatan ninyo ang gasa. Hulata. Diha mo pabilin sa Jerusalem. Samtang na malandong ko, why Jerusalem sila magpabilin paghulat sa gahom from above. Tungod kay kabubuton yun sa Ginoo nga ang unang makadungog sa good news about God's forgiveness, may tungod sa pasaylo niya, mao ang katawhan niya ang mga Hudiyo. Kay dito sa Jerusalem, naa dito halos na dito nagpuyo ang mga Jew, mga piniling katawhan sa Dios sa Old Testament. Og akto po di ay atong higayuna nga ipakanaog ang balang espiritu, ang tanang Hudiyo nga naa sa ubang mga nasod, adto sila sa Jerusalem once a year to celebrate nga maghiusa sila. So, God has His own timing, no? So, ingon siya, paabot mo diri sa Jerusalem, kay mga Hudiyo, balikon ako, tanang Hudiyo, magtigom dito, og mauni ang dapit pod, giin si Jesus, nagantos, namatay, ug gilubong ug nabanhaw. Gusto niya ang unang makadungog, mao ang mga Hudiyo, ang katawhan sa Dios. Ang Jerusalem
is a place of worship sa mga Hudiyo. So, gigugma sa Diyos ang mga Hudiyo. No? But ang mga Hudiyo, wala mo dawat sa maayong balita. Mauna nga ang mga Gentiles, ikaw ug ako, hintil, nakaambit sa maayong balita, mahitungod sa pasaylo sa Diyos. Palakpakan nato ang plano sa Ginoo para po nato. Amen? So, ang pag-abot sa Holy Spirit diri sa kalibutan is to fill every believers. Supun ka ng puy-an. Ang pag-abot sa Espiritu Santo diri sa kalibutan, nga puy-an ang mga magtutuo. Puy-an, sa ato pa, diri mo puyok sa tao ang balaang Espiritu. Holy Spirit, walay lawas. So, pag-abot niya dire, puy-an niya ang mga magtutuo. Okay? Amen ba nga igsoon? He wants to fill all believers with power para matuman ang misyon niya. Di lang sa panahon nilang Paul, nilang Peter, atong sa Book of Acts, kundili, ang maing balita, mahimo pagyong mo spread hangtod sa atong panahon. 2021, dili mo hunong ang maayong balita, hangtod nga mo balik si Ginoong Hesukristo. So kaning gahom nga gikan sa taas, mauni ang mo equip sa matang magtutuo to fulfill the mission, no? Hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So karon ni ang Holy Spirit sa atong taliwala, amen? Ni Asya. Siya ang presence sa Diyos diri sa kalibutan, ang Holy Spirit. Miabot ni siya dini sa kalibutan in the day of Pentecost. Pentecost. Miabot siya diri, gipakanaog siya in the day of Pentecost. Og mubalik na pud ni siya sa dihang mubiya ni siya sa kalibutan, sirado na ang kaluwasan. So ang kaluwasan gi-open pa because the Spirit of God ni apa diri sa kalibutan. Pero kung uli na, muhawa ng Holy Spirit, wala na kaluwasan. So thank you sa Ginoo nga ni aka maminaw sa pulong sa Dios. Ila-ilahon sa nato, kinsa ning balaang espiritu. Kinsa ning Holy Spirit. Number 1, He is the third person of the Godhead. Diyos ang Holy Spirit. Ikatulong persona sa kanang Godhead, no? Ang Diyos usara. Amen? Hello? Ang Diyos usara. Nagpamuhat siya sa tulo. Nag-work siya sa tulo ka persona. So sa Old Testament, namuhat ang Diyos, ingon nga amahan. Sa New Testament, namuhat ang Diyos, ingon nga anak. O sa Book of Acts, sa dang gipakanaog ang Holy Spirit, namuhat siya, ingon nga balaang Espiritu. So He is the third person of the Godhead. Okay? So, ang balang Espiritu, mauni siya ang mukonviktar sa tao sa sala. Sa ito pa, kung walang Espiritu Santo, walay conviction sa sala. So, sa diyang musultid ta sa pulong sa Ginoo, sa diyang konviktaron sa Espiritu Santo ang tao, imo nang makita nga, nagtulo iyang luha. Kay gikonvict siya sa Espiritu. Siya ang mukonviktar sa tua. No? So, mo ni iyang work sa kinabuhi sa mga magtuto. He convicts sin. Siya ang mugiya kanato sa tibuok kamatuoran. So, nga nung makasabot sa Biblia, kana sa diyang nahimo kang magtutuo ni Kristo ug napuy-an ka sa Holy Spirit, masabtan na nimo ang Biblia. Sa una, bisan pa kung saon nimo basa, wala gyud kay pinadayag sa Biblia. Pero sa diyang nakabaton ka sa Espiritu sa Ginoo, ug sige kang pamati sa pulong sa Ginoo, sa diyang nagsimba na ka sa Espiritu ug kamatuoran, ay, naabli, somewhat nga, nabuta ka din, nakamata ka, uy, nakasabot na ka, because the Holy Spirit is guiding you. Okay? And the Spirit teaches us, nagtudlo po siya kanato, no? Siyang nagtudlo sa tanan nga, He teaches us everything. Og nagpahinungdom ka na to sa tanan nga gisulti ni Jesus. Kay nungdom mo, sadang magbasa ta sa Bible, dayon, nag-memory verse ba ka or pertini mong basa, dayon imong yung gitinuod pagbasa ang Biblia, dayon doon ay circumstansya imong giatubang, doon na kay giatubang, iparemind sa Holy Spirit ang word nga imong nabasa o imong nadunggan.
Kay mauna ang iyang trabaho to remind us of the Word of God. Now, that's at John chapter 16, verse 13. Gusto lang ipaabot sa Diyos ka na to. Importante kaayo ang atong life atubangan sa Ginoo. Muna nga, ingon nga magtotoo ni Kristo, gipapuyo diya sa tuwa ang balang Espiritu. John 16 verse 13. Apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran. Ang tanong yung Espiritu sa kamatuoran. Tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti siyang kaugalingong pagbuot, kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. So ang Holy Spirit ray nakabalo sa future, siya ra ang matud pa sa pulong sa Ginoo, siya ang musulti nato, siya ang mugiya nato. So kung nakabaton ka sa Espiritu sa Ginoo, do na kay giya sa imong life diri sa kalibutan. John 16:8. Unya inigabot sa Holy Spirit, iyang pailhon ang mga tawo sa kalibutan. Mahitungod sa ilang sala. O ni, no? So kung ang usa ka tawo nagsulti sa pulong sa Ginoo, gigaman sa Holy Spirit, nan ang tawo makalimadmad nga nakasala siya. No, mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Mauna ang trabaho sa Espiritu Santo. Ang iglesia, the church started. Nagsugod ang church sa pagkunsad sa Holy Spirit sa mga apostoles o sa mga magtotoo. 20 ka believers plus mga magtotoo sa Book of Acts diha sa adlaw sa Pentecost nga nakunsaran sa Espiritu sa Ginoo ug nahimong gagamhan sa power from above. Ug sa dihang mitindog si Peter, puno sa kaisog kay puno sa Espiritu Santo. Nagwali may tungod sa kaluwasan ni Kristo. 3,000 ang nakabig. 3,000 ang mituo. O dito nagsugod ang church. Okay? Kung kinsa di ining church, church is not a building. Kani siya tigumanan ra nato. Ang church mao ikaw o ako. Ang church tawo gipuy-an sa Espiritu Santo. Amen, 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 amen. No? So, nagtigom lang tani nga building, but we are the church. So, sa adlaw sa Pentecost, 3,000 nag-start ang church. Dusugo na din sila tigom. Tigom sila sa temple, tigom sila sa cell group, tigom sila sa temple. Halos kada adlaw silang tigom. Grabe nilang energized because of the power nga miabot sa ilaha, which is the Holy Spirit. Now, number 2, kinsa ang Holy Spirit? He is the mark. He is the mark inside of us. Ingon nga mga magtotoo. Siya ang silyo. Siya ang marka sa imong sulod. No? Ingon ang Biblia, Ephesians 4:30. Ephesians 4:30. Ayaw pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik. Ang tanan mo patik. Patik sa Diyos. Diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Diyos. Hallelujah. Kinsay na ay patik karon. Na sa kalibutan nag-uso-uso pud sila patik-patik sa lawas. Ako kabalo kung art ba na. But spiritually, ang tanang naghinulsol, ang tanang mibiya sa sala, nga napuyan sa Espiritu sa Diyos, gipatikan na sa Diyos. Dili makita sa tao, ang Diyos ray nakakita. O ikaw mismo makakonfirm nga naay patik nimo. Kinsa na siya? The Holy Spirit in you. Sa ito pa, nailhan ka sa Diyos. Ingon siya, kana siya nga patik, mauna siya ang timailhan. Kay karon na kinabuhi panta by faith, naluwas ko pinagis pagtuo. Moabot ang adlaw nga katumanan sa pagtuo. But pasabot, ang Diyos kuhaon niya ang mga gipatikan niya. Human kuhaon ang gipatikan, mamatik na po dayon ang Antichrist diri sa kalibutan. Igsoon, bulahan kaayo ka nga miabot nimo ang pagtuo ni Kristo. Hallelujah. No?
Pasapalakpakan na ang Diyos, anak. Napa jud, Corinthians, 2 Corinthians chapter 1, 21 to 22. 2 Corinthians chapter 1, 21, 22. Ang Diyos gayud, ang naghatag kanatog kasiguruan, diha kang Kristo. Ang Diyos mao gayud, ang nagpili kanato. Wow! Ug gipatikan kita niya, timaan nga kita iya, o gihatagan kita sa Espiritu Santo diri sa atong kasing-kasing ingon nga promise. Kanang nga promise nako nga luwason ta mo moabot ang panahon pinaagian ng Espiritu nga naa sa inyo. Muingon ko sa imo karong buntaga, ang Espiritu Santo mauna ang patik timailhan nga iya ka sa Dios. Iya ka sa Dios. Ikatulo, the Holy Spirit is the indwelling presence of God sa usa ka magtotoo. Siya ang presensya sa Diyos. The Holy Spirit is the presence of God sa atong kinabuhi. Di lang siya timailhan nga ikaw luwas, kundi siya ang presensya sa Diyos sa kinabuhi sa usa ka tawo nga magtotoo. 2 Timothy chapter 1 verse 14. 2 Timoteo 1:14. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kanato. Ang Espiritu Santo nagpuyo diha kanato. Naani mo, Espiritu Santo, kung naluwas ka, imong gibiyaan ng sala, gidawat mong pasaylo, ang Espiritu Santo nagpuyo. Ang presensya sa Diyos nagpuyo. Imagine ha, imagine unsa ta ka frail atong lawas, pero gipuy-an ta sa Espiritu Santo. The presence of God. 1 Corinthians 6:19. 1 Corinthians 6:19. Don't you realize, wala ba mong makaamgo that your body, nga inyong lawas, is the temple of the Holy Spirit? Wala ba mo kaamgo nga ang inyong lawas, gipuy-an sa Spirit, who lives in you, nga nagpuyo sa sulod ninyo, and was given to you by God. Kinsay naghatag? Given by God. Hinatag. Ang Holy Spirit is a gift from God. You do not belong to yourself. You belong to God. Ang kamatuoran ba tao? Nga gusto ipaabot sa Ginoo sa tua. Importante nga mapuy-an nato. No? Munang ang truth may abot sa tua, aron puy-an nato ang kamatuoran. Kinsa ta atubangan sa Ginoo. Siguro nakaminos ang mga tao nato diri sa kalibutan kawa mas kaila sa Dios. But ikaw ug ako gusto sa Ginoo nga mahimutang kanang makapuyok ta or mahimo tang di pud kun ko garbo kun dili mahimo na tong mabarugan kinsa ta atubangan sa Ginoo. Imagine na ang gahom sa Dios niya nato gipuy-an ta sa presensya sa Dios. Imagine na imong kaugalingon gipuy-an ka sa presensya sa Dios, gihimo kaniyang templo. Wala siya mopuyoan ng wala siya mopuyo sa usa ka building. Nagpuyo siya sa kinabuhi sa tao. Number 4, the Holy Spirit makes us born again. Ang Espiritu sa Diyos sa Diyod ang magpakatao pag-usab nato. Wala gyud pagbuot ang tao nato nga mag-born again ta, only the Holy Spirit. Ingon siya sa John chapter 3 verse 6. Human can reproduce only human life. Ang tao makapanganak lang og tao. But the Holy Spirit gives birth to spiritual life. Ang Holy Spirit, maurag yun na'y makahatag o kinabuhi na to sa atong espiritu. Sa wala pa ta makabato ni Kristo sa atong kinabuhi, patay ta sa espiritu. Imagine ha,
patay ta, dead to sin, dead to spiritual things. Di ta ganahan sa pulong sa Ginoo. No, normal ra kay na sa mga tao nga wala pa makabaton sa espiritu sa Dios. Kanang dili kapuyan, maminaw sa pulong sa Ginoo. Ay kapuyan na, dugaya ng simba. No, kanang walay gana sa mga butang espiritual. But sa dihang ma-born again, sa dihang gidawat si Kristo, nakadungog sa maing balita, gidawat si Kristo as Lord and Savior. Ingon ang Biblia, dili diya ikaw ang nagbuot anak nga matawo ka sa Espiritu. The Holy Spirit is the one. Ang Holy Spirit ay mo'y nagpakatawo sa imuha spiritually. You are born spiritually. No? So duha ang pagkatao sa tao, natawo diya sa physical o natawo sa spiritual. Natawo na ba ka sa spiritual? Because of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit ay makahatag og life sa Espiritu. Walay makahatag og kinabuhi sa Espiritu. Only the Holy Spirit. So ganahan na kaita sa mga butang sa Dios because of the Holy Spirit. No? Sa una, gyud gana ni. Pilion para natong butang na og unsa-unsa kalingawan kaysa pagpaminaw. Pero karon, why gutom kaita, ganang kaita. Kulang pa man akong kulang pa sa napunta because we are born again in the Spirit. Natao na ka, na anang kinabuhi imong espiritu. Ug dili ka mabuhi spiritually kung dili ka mag-nourish sa presence sa espiritu ug sa pulong sa Ginoo. Amen pa igsoon? Okay. Importante para kayo, para kang Jesus, nga miabot ang Holy Spirit, kay mauni ang power sa mga magtotoo. Mauni ang gahom nato dinhi samtang ni apata sa kalibutan. Unsa may buhaton sa espiritu sa Ginoo nato mga magtotoo nga nakabaton ni Kristo, makahimo ta pagkinabuhi sa Christian life. Wala gyud usa nga victorious ayang life sa Ginoo kung wala ang Holy Spirit. Di gyud ka kasayno sa sala kung wala gyud ang nagpuyo sa sulod nimo. So, Espiritu sa Ginoo importante gyud kaayo nga gipadala para ang tanang nagsunod ni Kristo makakinabuhi nga balaan, devoted sa Dios. Makakinabuhi nga siparar sa sala because gipuy-an siya og balaan, Holy Spirit. So, ang yan kinabuhi mahimong holy because of the Holy Spirit. Ug ang Holy Spirit nga nagpuyo sa sulod nato, mauna siya ang makapabunga nato og bunga diha sa kinaiya sa Dios. Igsoon, salamat nga gipadala ang Holy Spirit. Sa dihang gihatag sa tao ang iyang kinabuhi sa Dios, ang Holy Spirit mag-usab kaniya. The Holy Spirit is the power to change us. Siya ra gyud ang daygahong pag-usab nato. Change our heart, change our mind. No? Samtang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, iyang usbon atong panguna-una. Iyang usbon atong kasing-kasing. No, doon na siya'y buhaton sa atong sulod. Sa dihang gadawat ta sa pulong sa Diyos. That's the work of the Holy Spirit. Walay makausab sa usa ka tawo. Yes, siguro. Nasiguro yung mga sitwasyon nga gusto gyud ang tao mag-usab tungod kay kulatado siya siyang mama, tungod kay dili siya pakaslan sa iyang pamanunon, gusto siyang mausab. Pero igsoon trabaho sa tao. Kining kausaban nga buhat sa espiritu, trabaho ni sa Dios. Halang kanimo nga nausab pinaagi sa imong pagsunod, pagpaminaw, pagsadmitar sa Espiritu Santo. Himayag kadungganan iya sa Diyos because trabaho na sa Espiritu sa Diyos. Only the Holy Spirit can give glory to Jesus sa iyang buhaton sa kinabuhi sa tao. Igsoon, ang Holy Spirit po mo makausab sa atong mga kalabuton, atong mga damgo. Siguro daghang kaitag mga goals, kabuton, tinawanon kayo. The Holy Spirit can change our goals and our dreams. Kay mao na ang iyang trabaho is to glorify Jesus sa atong kinabuhi. And the Holy Spirit, salamat nga miabot sa kinabuhi. Kanatong mga magtotoo karon. Kay kita karon ang gitahasan sa Dios nga mahimong saksi sa uban nga wala pa makadawat sa kaluwasan. Ga-empower siya nato
nga mahimutang maisugon, makasulti ta sa uban, mahitungod sa gugma sa Dios. Igsuon ko diya sa Ginoo, ang Holy Spirit energize us for service. Kung imong experience ang gikan sa encounter nga puno kayo sa Espiritu Santo, na magwara-wara na pagsulti sa pulong sa Ginoo. Because naa sila ilalom sa power sa Espiritu Santo. Ang Holy Spirit, mao ni rason nga ang mga tao makaduol sa Dios. Ang Holy Spirit mao ni makapa-entice, makapaduol. No, siguro sa pagsulod nimo diri ani nga building, bisita siguro ka primero. Pero natingala ka nganong i-draw man gyud ka, nganong makabalik man gyud ka, nganong ganahan man ka. It's the work of the Holy Spirit. Ug samtang magsimba ta diri, nganong dunay crying, dunay prophecy, dunay mga word nga ma-release because of the presence of the Holy Spirit. Evidence nga na ang Holy Spirit. Nganong dunay kanang something na kuan sa imong sulod. Dunay grabing kalipay sa sulod nimo because of the Holy Spirit. Hallelujah. Now, gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ta karong end time. Ako nagtuo ko sa akong sulod nga kita ang last church. The Pentecost, the Book of Acts, they are the first church. Karon patapos-tapos ang kalibutan. We are maybe the last church nga mubalik na ang Ginoo. Gusto sa Diyos nga ikaw ako ma-empower ta, magkamhan ta, aron makakinabuhi ta, madaugon ug magamit ta sa Dios bisag unsay trabaho na to, bisag asa ta padulong. Gusto sa Dios nga ma-equip ta. Gusto sa Dios nga mahimo tang maisugon sa atong Christian life ug sa atong pag-witness ingon nga mga sumusunod ni Kristo. So doon na importante kaayo nga buhaton na to. Gusto sa Ginoo ma-ready ta. No? Ma-ready ta. Anytime mo balik ang Ginoo. Dili ta masakpan nga kanang kuan ba kanang sama sa unwise virgin nga wala magamit ang iyang walay pakialam tungod sa mga butang sa Ginoo bisag Kristohanon siya. Gusto sa Ginoo ma-prepare ta ning katapusang kapanahonan. Ug magamit ta sa Dios. Igsoon, kinahanglan ta ani, number 1, I need to be baptized with the Holy Spirit and fire. Ang tanan musugid, I need to be baptized with the Holy Spirit and fire. Ang tanan mo sabat be, I need to be baptized with the Holy Spirit and fire. Kinahanglan kang mabautismuhan, mapuno ka sa presensya sa Holy Spirit and fire. To live a victorious life and akuan ka ng usa ka witness, usa ka saksi nga dili mahadlok, you need to be baptized with the Holy Spirit and fire. Matthew 3:11-12. Matthew 3:11-12. Mingon si Jesus, ako magbunyag kaninyo. Ako nagbunyag kaninyo. Ingon si John, no? Sa Matthew chapter 3:11-12. Pinaagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani pagbitbit ang sandalyas. Ang iyang gihisgutan diri mao si Jesus. Kay nagunaman si John the Baptist kang Jesus. So, ingon siya, ako nagbutismo og tubig aron pagsilyo sa inyong kaluwasan. Pero dunay mo abot in the person of Jesus Christ. He will baptize you. Si Jesus ang mobautismo nato sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Unsa ebidensya nga nabaptize ka sa Holy Spirit? Unsa ebidensya nga napuno ka sa Espiritu Santo? The evidence is speaking in tongues. Pagsulti og laing-laing pinulungan. Kining pagsulti og laing-laing pinulungan, mao ni siya ang gitawag og spiritual language. Dili ka kasabot, pero ang imong espiritu
nakig-istorya sa Diyos. So, spiritual language. Atong nintanawon sa book of Acts chapter 2 verse 1 to 4. Acts chapter 2 verse 1 to 4. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecost, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. Nabay magtotoo dire? Nagtigom sa usa ka dapit sa ilang panahon. Sa kalit may haguros gikan sa langit. Sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw dila sa kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig naglaing-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. So mao to ang grabing panghitabo didto sa Jerusalem in the day of Pentecost. And I pray this morning nga ang Pentecost Day moabot usab sa atong taliwala karon. Diin nagtigom ang mga katawan sa Ginoo. Nagsigi sila tigom for sa dangkinang sa ni Jesus. Pagtigom sa muso sa kalugar, paabot mo nga mo kunsad ang Holy Spirit. Ug mikunsad sumala sa gisulti ni Jesus sa mga magtotoo. Ang matag usa nga dunay kahinam kinibitang nagpaabot. May nagpaabot nga murag wala yang. Pero sila, nagpaabot sila nga ingon si Jesus, moabot ang Holy Spirit aron empower mo. Suportin na paabot kang adlaw baka karibing kahinam nila. Ug miabot in the form of fire. Ug sa dihang miabot sa ilaha ang kalayo sa espiritu, minggawas ang pinulungan sa espiritu. Speaking tongues. Napuno sila. Imagine na igsoon ang 20 believers plus the disciple. 20 sila tanan, pila sila tanan dito sa upper room. Imagine na sila tanan, napuno sila sa espiritu, napuno sila sa power sa Ginoo. Unya na maisugon silang tanan nga nagkinabuhi ingon nga makristohanon ug nahimong epektibo nga witness ni Jesus Christ sa atong panahon na. Wa na sila mahadlok silang kinabuhi. Wa na sila maulaw musulti sa pulong sa Ginoo because of the power from on high. Tungod sa gahom, tungod sa kalayo, tungod sa Espiritu Santo nga miabot sa ilang kinabuhi. So nasaturate nila, ilang evangelize ang ilang panahon, ang kalibutan sa ilang time, nahimong nakadungog tanan sa pulong sa Ginoo. Siguro wala tanan mituo, pero na-evangelize nila because of the power of the Spirit of God. Igsuon ko diya sa Ginoo. Wala pa siro ka kadungog mahitungod ani. But gusto na kong ipaabot sa imuha nga gusto sa Ginoo mabaptize ka sa Espiritu Santo. Gusto sa Ginoo nga mapuno ka sa iyang presence. To gay mauni siya ang kusog nimo sa imong life samtang niapa ka sa kalibutan. Ang power sa Espiritu Santo, mauni siya ang mutabang nimo, labi na diha sa mga pag-ampo, labi na diha sa panahon nga naa kay pagsulay, labi na sa panahon nga naka-endanger ka. The Holy Spirit, ang pag-release sa pagsultig mga lain-lain pinulungan diha sa Espiritu, makapakusgan nimo sa imong kinabuhi igsoon. So, nagingon ang pulong sa Ginoo sa Romans chapter 8 verse 26. Romans 8:26. Sa samang paagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Holy Spirit. Amen? Kay dili ta kay baluon saon pag-ampo. Ang Espiritu mismo mga muyo sa atoa. Kanato uban sa pag-agulo nga dili kasaysay sa pulong. Sa dihang mabaptize ka sa Holy Spirit, sa dihang mapuno ka sa Holy Spirit igsoon. Hallelujah. Mahimo kang maisugon sa imong kinabuhi, sa imong relasyon sa Ginoo. Makastan kang strong sa imong relasyon sa Ginoo. Ug mahimo pug kang epektibo. Di ka maulaw mo sulti sa mga tao mahitungod kang Jesus. Di ka maulaw mo testimonyo. Di ka maulaw sa mga tao musimba sa Ginoo. Muampo because of the power of the Spirit sa imong kinabuhi. So importanteng mabaptize ta sa Holy Spirit, no? So okay, diri sa Acts chapter 4 verse 31. Acts 4:31. Human sila nagampo, nauyog ang mga dapit nga ilang gitiguman. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Ug walay ko kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. So ang kaisog sa pagsulti sa pulong sa Ginoo tungod kay ang usa ka tawo napuno sa Holy Spirit. Napuno sa presence sa Holy Spirit. So kung nakadaot naka sa
baptism sa Holy Spirit. No, di lang si Jesus, ang Holy Spirit nagpuyo sa imong kinabuhi. You must be filled with the Spirit of God. Kinang mapuno ka sa iyang presensya igsoon. Tungod kay kaning pagkapuno sa Espiritu sa Ginoo, mao ni ang strength balikon nako og boldness nato sa pagdeklarar ni Jesus as our Lord. So kung wala, now is the time nga baptize ka. Just open your heart sa Ginoo. Gusto sa Ginoo mabaptize tang tanan, amen. Gusto sa Ginoo makaspik tang tanan, amen. Kay aron mahimo tang maisugon, mahimo tang madaugon anytime, anywhere sa atong kinabuhi. Og si Satanas igsoon dili makatrakan ko tungod kay ang puno sa Espiritu Santo igsoon. Sidang puno ka sa Espiritu Santo. Grabe, gi-empower gyud ka sa Ginoo. Bisan pa sa pagsultig lain-laing panulungan, dili kasabot si Satanas ni ana. So that is, we need really, importante kaayo mabaptize ta sa Holy Spirit. Number 2, importante, I need to be led by the Holy Spirit. Tanan mingon, I need to be led by the Holy Spirit. Importante nga magiyahan ka sa Espiritu Santo. Amen? Ang tanang napuno sa Espiritu Santo, giyahan sa Espiritu Santo. Romans chapter 8 verse 14. Romans 8:14. Ang tanang gimanduan sa Espiritu, mga anak sa Diyos. Ang tanang gimanduan sa Espiritu, mga anak sa Diyos. Ang tanang gimanduan sa yawa, mga anak sa yawa. Si Satanas di ay mumando po dahil. Pangawat na. Napanikas na. Si Satanas, sige, pagdula na. Sige, kanikalaitan awa. Gimanduan. Pero ikaw ako, anak sa Diyos, we are led by the Holy Spirit. Gimanduan ba ka sa Holy Spirit? Sa imo pagkanidir, gimanduan ba ka? Unsa man manduan sa Espiritu Santo? Bot pasabot, sa dihang doon na kay mga desisyon buhaton, mangutana ka sa Espiritu Santo. Lord, nalagay nanguyab na ko, Lord. Holy Spirit ay nanguyab na ko, pero dili magtotoo. Sama ni Holy Spirit, inquire sa decision making nimo. Kaning work nga gi-offer sa ako, Holy Spirit, angayan ba na akong dawaton? Sadyang manduan ka sa Holy Spirit, igsoon, walay sipyat sa imong life. We must inquire of the Holy Spirit. Importante po kaya nga mo obey ta sa Holy Spirit. Mo obey ta unsa iyahang igiya nato. I know nga maka-identify mo nako nga doon na somewhat panguna-una o tingog nga madunggan nimo sa imong sulod. Labi na kung kanang igsoon dunay mga unsa imong buhaton bitaw usay makasala pa ta dunay huna-una og tingog sa sulod ka kasala ka. So, ug sa diyang doon na gani mahuna-una nimo nga nakasala ka o dunay mabati nimo nga giingnan ka nakasala unsa imong buhaton obey pangayag pasaylo because kana mao ang mando sa Holy Spirit sa imo giya. Kumingon ang Holy Spirit pasayloan na siya pasayloa because ikaw gimanduan sa Holy Spirit. So kaning mga pulong atong madunggan sa diyang magbasa sa Biblia sa makadungog ta sa pulong sa Ginoo ang Holy Spirit magparimay nato sa angay natong buhaton sugto nato unsay gimando sa Holy Spirit nato dili gyud ta papigdi sa atong unod tungod kang Holy Spirit nagpuyo siya ang matuman sa atong kinabuhi. Be sensitive to the Holy Spirit. Sato pa igsoon sensitibo ka sa Espiritu sa Ginoo, no? But pasabot kanang kung kag sensitibo sa Holy Spirit, you act on the imong buhaton unsa ipabuhat sa Holy Spirit sa imo. Sa diyang kanang doon na kay awareness ba? Doon na pa kay balo nga doon na nagpuyo sa sulod nimo nga gustong mo giyan nimo, gustong mo mando sa imong kinabuhi. So importante pud kaayo nato nga magtutuo ni Kristo. Babad ta sa pulong sa Ginoo, babad ta sa presence ni Lord. Aron atong mahimutang sensitibo ba? Mahimutang makahimo ta sa ipamando sa ato sa balaang espiritu tungod kay nagpuyo siya sa atong sulod.
Importante kay ni Maigsoon, be led by the Holy Spirit. No kanang mga taong gigaman sa Espiritu Santo, kuan jud madaugon jud nga makatawan sa Ginoo. Number 3, I need to be continually filled with the Holy Spirit. Tanan mo sulti, I need to be continually filled with the Holy Spirit. Importante nga sa dihang nabaptize ka, ilid ka sa Holy Spirit, padayon kang mapuno sa Holy Spirit. Ephesians chapter 5 verse 18. Ephesians 5:18. Don't be drunk with wine. Ayaw pagkahubog sa bino. Because that will ruin your life. Na makadestroy na, makadaot. But instead, be filled with the Holy Spirit. Instead, pagpuno sa Holy Spirit, pagpuno sa presence sa Holy Spirit, pagpuno sa presensya niya. Iksoon, importante ang mapuno pirmi sa presence sa Holy Spirit. Unsaon ako ang mapuno ko pirmi, spend time with God. Spend time with the Word of God. Spend time in worship. Babad sa presensya sa Ginoo. Babad sa pulong sa Ginoo. You will be filled with the Spirit of God. Hatag og panahon sa Dios, igarantiya sa Espiritu sa Ginoo mapuno ka sa iyang presence. Igsoon, amen? No? Be continually. Ayaw kumpiyansa everyday. Muatubang kag mga satanas nga mga sitwasyon, mga negatibo, mga di maayo nga. But when you are filled with the Spirit, you are sensitive. Kapaluka unsa nimo pag buhat unsa nimong desisyon ani, unsa ibuhaton nimo ani because gibanduan ka sa Espiritu, because you are filled with power of God. Akong ginabuhat karon lately, I speak tang 10 to 15 minutes sa akong devotional, sa akong time with God. I speak tang 10 to 15 minutes. Then sa danghuman ko speak tang 10 to 15 minutes, I go on worshiping God. Pagsimba sa Ginoo. Kabalo ka unsa epekto igsoon? Unsa epekto? Mapuno ka sa kalipay. Mag-awas imong kalipay. Imong luha ug imong sipon mag-abot. Kung kada everyday ginahimo nimo, igsoon unsa ka ang dangat, unsa ka ang life nga ingon ana. Unsa ka kamadaugon ang kinabuhi ng ana. Unsa ka nga makikinabuhi nga pabor o makahimaya sa Dios ang maong kinabuhi. And God wants us to live filled with the Spirit of God. I know, dunay kompetensya ang time nato sa Ginoo. Dili gusto sa yawa nga mapuno ta sa presence ni Lord. Gusto sa yawa nga madistract ta. Maadto ta daghang kay tag excuses, daghang kayo tag busy kay ko, kuan kay ko. Unsay mahitabo kung iyon ang atong life dili ta puno sa Espiritu, pildihon ta. Circumstance atong bagong mapilita, dili ta kabalo mo desisyon sumala sa Espiritu sa Diyos. And God wants us, gusto sa Ginoo karon end time. Mahimo tang mga tawo, gimanduan sa Espiritu, puno sa Espiritu. Sa dihang mo tambag ka, tambag sa Espiritu. Sa dihang mo pray ka, empowered sa Spirit. Imong giampuan na ayo because you are filled with the Spirit of God. Gusto sa Ginoo na nga life. Time is almost to end. Iksoon, we need to be filled always with the Holy Spirit. Then, the last, I want the Holy Spirit to clothe me with power. Repeat after me. I want the Holy Spirit to clothe me with power. Bistihan ka sa gahom sa Espiritu. Sa Acts 24 verse 49, Acts 24:49, I'm going to send you what my Father has promised. Yung si Jesus, ako ipadala. But stay in the city until you have been clothed with power from on high. Matabunan ka. Sadyang mapuno ka sa Holy Spirit. Si Satanas, di yun kaduol nimo. Doon na ito'y testimonyo. Sa usa dito sa China, ako naman siguro nang gisulti, nga gipersecute sila, sunugon ang ilahang, ito sunugon man siguro to ilang balay, mga tao sa sulod, tibok pamilya, filled with the Spirit. Wa ka-atraka katong gigamit sa demonyo. Kaya nakita nila sa sulod, mga kalayo sa ilang mga lawas na puno sa kalayo. Nagkalayo ilang lawas. Wa sila ka-atraka. Because they were clothed with power. We need this power.
Not only diri sa church nga napuno ta, but every day, the power of the Spirit of God mo'y magmanifest sa atong kinabuhi. Ang mga tao makakita, unsa ka powerful ang Lord, unsa ta pagbarog diha sa Ginoo. Igsoon kita ang lihok sa Dios diri sa kalibutan karon. Nag-move ang Dios diri sa kalibutan because of the believers nga napuno sa Espiritu. Wa ko kabalon nimo kung nabaptize na ba ka sa Holy Spirit, but wala nimo gikuan, wala ka magpadayon nga be filled with the Spirit of God. But ni alam ko to tell you, we are disciple of Christ. Mga tinunan ta ni Kristo, ug doon na tay mission diri sa kalibutan. To preach, to share God's love. Ipaambit ang gugma sa Ginoo, no? Sugod sa Jerusalem, sugod sa tong panimalay. Kung ikaw puno sa Espiritu sa Ginoo sa imong life with Christ na ang imong tibok panimalay, ayaw man kog ingna na dili sila makaila sa Ginoo. Start your life, no, nga naa ka, nagkinabuhi ka, nga filled with the Spirit of God sa imong panimalay. Tungod kay mamuhat yun ang Espiritu sa Ginoo. So dili ta epektibo sa ipabuhat sa Ginoo nato kung dry ta, kung ana, no? Kung sige na tanggignan sa Espiritu Santo mo itong buhaton, pero dili ta mo sugot, no? We quench the Holy Spirit. Atong gisanta ang Espiritu Santo, pinagi sa atong mga pagbati, pinagi sa atong desisyon nga sayop. Igsoon ko da sa Ginoo, ang encouragement ako karong buntaga, magpadayon ta nga mapuno sa Espiritu. Gipahinumduman ta nga ang kalibutan mo kawat sa fire sa atong life. Problema, sitwasyon, trials, pagkinahanglan, mao ni makapauga na to, mao ni makapauga sa atong relasyon sa Ginoo. But unsa may atong solusyon, Exxon? We need to be filled always with the Holy Spirit. Amen? Be filled always with the presence of God. Presence ni Lord, mapuno ka. Sa inang pag-awit, mapuno ka. Mag-ampo, mapuno ka. Sa atong prayer, sa atong online, salamat kayo. Niabot na ta almost 200. Atong kuanon nga mag 300 ta karong Sabado. Hello? Sa Facebook, no? Prayer na to. Wa gyud distansya sa prayer igsoon. Samtang nag-awit. Grabe. Dito sa ako na yung tangan, ako ra isa, but I really feel the presence of the Holy Spirit. Sa prayer, energize kayo. Gusto sa Ginoo inana atong life, nining katapusan nga kapanahonan. So receive the word of God this morning. Manindog ta maigsoon. We need to spend time with God. No? Gusto kang mapuno sa Espiritu Santo? Pay the price. Ang tanami mo, pay the price. Bayri ang bili. Spending time with God. Gusto kang ang power sa Ginoo, mudumala nimo, mapuno ka, matabunan ka, magmanifest ang power ni Lord sa imo ha. Pay the price. Be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord. Ang tanan mo ginhawa. Thank you, Lord. Samtang nagstand in the presence of God. Are you ready? Are you thirsty? Siguro, naka-experience ka nga grabe kayo ang joy tungod kay napuno ka sa Holy Spirit. Pero wala na. Katuna, dugay na kayo to. Wala na kaka-experience pa. Why? Wala man kamuhatag og time. O siguro, sa dihang dunay prayer of baptism sa Holy Spirit, wala ka kadawat because you are not ready. Wala ka magtingmuha. Pero karon gisultihan ta sa pulong sa Ginoo para mag-desire ta. Ako, Lord, gusto ko na, Lord. Kisay gustong mabaptize karong buntaga. Kisay ako gusto ko na, Lord. Gusto kong mapuno. Ang tanang gusto, makadawat. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Dili akong mabaptize. Jesus will baptize you. He will baptize you with Holy Spirit and fire. O niya itong buhaton. Sa dihang mo pray ko sa inyo ha. Pinagi sa ngalan ni Jesus to baptize you with Holy Spirit and fire. Just open your mouth.
Ayaw mo pagsulti og laing-laing ayaw mo pagsulti og Binisaya or in English. Just open your mouth and just receive. Og sa dihang dunay mo gawas nga pinulungan, i-release sa imong baba. Og padayon i-release. O kung ikaw karon nabaptize na, speak tongue, isulti ang laing pinulungan. So that this place will be filled with fire. Are you ready? Just raise your hand to the Lord. Father, in the name of Jesus, it's your will, Lord, nga kami tanan mabaptize sa Holy Spirit, mapuno sa imong presence. Now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, who sent the Holy Spirit here on earth. So in the name of Jesus, in the name of Jesus, be baptized with the Spirit and fire now. Sukura baba gia sakabaya sanda karabasanda. Speak tongue in the name of Jesus. Kuraba baba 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 baba. Shakaraba baba baba sanda. So open your mouth, karaba baba baba. Ya sakaraba sanda karabasanda karaba baba baba. Sukura baba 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 baba. Shikaraba baba be filled with fire. Kuraba baba be filled with the Spirit of God. Lord, by faith we receive. By faith we receive. By faith receive. Be filled. Be filled. Open your heart, desire. In the name of Jesus, be filled with fire. Open. Fire of God. Oh God, we need your power, Lord. We need, Lord. We baptize everyone, God. Jesus baptize you in spirit and fire. Receive, release. Yes, Lord. Yes, Lord. Release your power from above, Lord. We need it, Lord. We need it. Yes, Lord. I surrender.
Spirit fall. Spirit fall. Spirit fall. Spirit fall. Rabababa. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Padayon mi Ginoo. Padayon mi naggutom Ginoo. Padayon mi giwaw, Lord. Butang sa mong sulod ang kawaw, Lord. Kawaw, kawaw. Kawaw, Lord. Sa pagtinguha, Ginoo. Yes, God. Thank you kayo, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa pagbautismo ni mo na mo, Lord. Sa imong espiritu, sa imong kalayo. Thank you sa tanang nabaptize this morning, God. Salamat, Lord. Nakining imong pinulungan, Ginoo. May mo na mong hinagiban, Lord. Batok sa tanang persa sa kangit-ngit niya ning kalimutan na sa ngalan ni Jesus. Kurabasaka basanda. Silyuhi, Ginoo. Kung wala man karon makadawat, Ginoo. Padayon nga kauhaw. Padayon mo babad, Lord. Because di ka mo hikaw, Ginoo. Sa mga butang angay na mong madawat, Lord. Thank you for your word this morning. Thank you for your presence, Spirit of God. Thank you for making us your temple, Lord. Hallelujah. Nga magkasabot mi, Ginoo. O makapuyo mi, Lord. Hamong mapuyan ang amo ang tawag, Lord. Ingon nga templo ni mo, Ginoo. Ingon nga gipuyan ni mo, Lord. I pray for sensitivity of the Spirit of God. I pray for the leading of the Spirit of God. Thank you, Lord, sa mga gasa nga magmanifest ani nga iglesia sa ngalan ni Jesus. Because imong espiritu ani akauban namo. Dalaygon ka sa walay katapusan. We give you praise, we give you glory. Thank you, Lord. Mapuno mi kanunay sa Espiritu Santo. Mapuno mi kanunay. Hallelujah. Thank you, Lord. Ato ning isultig son, mapuno ko kanunay sa Espiritu Santo. Kay mapuno ko kanunay sa presensya sa balang Espiritu. Balik, mapuno ko kanunay sa presensya sa balaang Espiritu. Amen. Gusto nga palakpak sa Diyos, exalt. Hallelujah. We give you praise, God. Hallelujah. Panglingkod mo, mga exalt. Amen. No, tanan-tanan pulos pa sa Ginoo, amen. No, karong buntagag mga igsoon, dili ginako pa no palabyom ro no. Ato mga first time no, bisita na mo ganina, nakatindog palihog ko og tindog, balik no, palihog tindog balik. No, didapita tong palihog tindog balik. No, salamat sa pagtindog. No, didapita, no. Salamat kayo. Hallelujah. No. I will grab this opportunity, no? Grab na opportunity, Mike Son. No, as the mga online viewer po, no, itong first time, no, comment below kung first time ka, no. Yuri ba nakainomdom na gawaling pastora ganina, it's about Holy Spirit. But first things first, nagiuna nga buhaton, no. First, before we empower, before we experience kana nga moment. Ato sa experience pinakauna. Ang pinakauna nga nihatag gugma. Mao si Ginoong Hesus. No, sa John 3:16 ingon siya, for God so loved the world that He gave His only Son, and those who ever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Di ba tanan termin kadungog mo jud gana, sagasa makadungog yun ta, di ba? Sagasa na. Siguro makadungog ka. Pero karong buntaga dili lang gusto ang Ginoo nga makadungog ka. Gusto yung Ginoo karong buntaga
ma-experience po nimo ang kanang nadunggan nimo muadto sa kasing-kasing mahimo ng gugma. Kaya ang pinakauna gyud nga gihatag nga gift before nang gift manggihapon ng Holy Spirit, but pinakauna gyud nga gift nga gihatag mao ang bugtong anak nga si Kristo para nimo ug nako. No? First gift mo ni pinakaunang gift gyud kana gyud mao si Kristo. Kay nahigugma pag-ayo ang Ginoo sa tuwa. Di lang kay makadungog ta kun dili gusto ang Ginoo mabati pod nimo. Gusto ba ka nga ang Diyos perminti kuyog nimo naa si mundugan perminti mag-ingon wherever you go, whatever you do, remember this, mo nang Ginoo gihigugma ti ka pag-ayo. But first things first, no? Ang kaluwasan igsoon, mga kaprimabisita na mo, ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa pagsugid. Excited ba ka karon buntaga? No, akong gihangyo, no, kamo ma'am, sir, akong gihangyo sa pagtaas imong tuo nga kamot. No? And close your eyes. And feel the love of God karon buntaga. And sabat ani nga pagampo. And make this prayer as your personal prayer nga ikaw gud mismo nga nag-ingon sa atong buhi nga Dios. Let's pray. Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pagkamaayo ug dakong gugma sa akong kinabuhi. Ako mituo sa gibuhat nimo didto sa cross. Pasaylo ako sa tanan nakong mga sala. Ug ako kang gidawat as personal Lord and Savior sa akong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. ug amen. Meno, karon ang tanan karon kay nakabaton kag ng kaluwasan. Pinaagi nagsaon pinaagi ra jud sa pagtuo, no? Niana. But nakoy tulo ka butang ibilin sa inyo ha. First, pinakaunang kabutang gyud ako ibilin sa inyo ha. Tanan-tanay Bible. Na tanan-tanay Bible. Yeah, you can download na kay Android, na kay iPhone, na kay no, pwede ra ma-download na siya. Ma-download siya. Pero mas lami gyud kayo ang Bible kung gunitan nimo. No, I encourage you, no, if makapalit ka nara sa PCBS, pwede ka makapalit ana, no, daghang version gusto ka Bisaya, no. No, balit ana. And nami ka nang gitawag pog cell group, no, kung naiga-invite nimo, lalaki, babae, don't worry, pahilo na ra ka. Apil ana, I encourage you to appeal pod, no, if nakay panahon. No, online, on-site, may problema. No, basta appeal ana, no, to encourage you more about the Word of God, encourage you more about life. Tapatabangan ka ba? Padayog lakaw diya sa Ginoo. Ug ikatulo, no, open pa among door, no, open kayo. Willing ka mo balik, walay problema, pwede ka mo balik this coming Sunday. No, tuloy pambalik ang Ginoo. No, ang door diri sa Happy Church, open kayo. Willing ka mo balik, pwede ka maka-invite, nakay gusto ko yugon, walay problema, no. Welcome kay mo balik. You know, welcome kayo mo balik. And once again, next one, no, akong itaas, atong ikuan niyang kamot, kung makadapit, and let's pray, ilaha. Let's declare, pray, Lord, salamat, Ginoo. No, ikaw mag-bless nila, Ginoo. Salamat, O God, no. In Jesus' name, amen. Amen. No, salamat kayo. No, pwede na ka makalingkod o balik. Ma'am, sir, na makalingkod o balik. Praise God. Salamat igsoon that before tamo uli karong buntaga, we have the opportunity to celebrate ang Holy Communion. Since this is the first Sunday of the month of July as a church, nga mahimo ta nga maghiusa sa pagdawat sa communion. But before ta mo dawat mga igsoon, I would like to share
Usa ka mahinungdanon nga butang nganong aron masabtan nato why we do this. Nganong ato ning buhaton. Sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23, and I would read, "For I pass on to you what I received from the Lord himself. On the night when he was betrayed, the Lord Jesus took some bread and gave thanks to God for it. Then he broke it in pieces and said, 'This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me.' In the same way, he took the cup of wine after supper, saying, 'This cup is the new covenant between God and his people, an agreement confirmed with my blood. Do this in remembrance of me. As often as you drink it, for every time you eat this bread and drink this cup, you are announcing the Lord's death until he comes.'" Quickly, mga igsoon, there are three things. Tulo ka butang, nganong ato ning buhaton karong buntaga. Number one is that we are commemorating. Unsay buot pasabutan ng commemorating? We are remembering. Ingon ang Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo, sa dihang magbuhatan niini, atong hinumduman. No, remember, there is power in remembrance. Amen? No, sa dihang modulta sa presensya sa Ginoo, atong hinumduman unsay iyang mga butang nga iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Sa ato ning buhaton, unsay mga butang nga gi-promise sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong ning buhaton, the bread represents the body of Jesus. Ingon siya, ang iyang lawas nagdawat sa mga labod, gibunalan, no, gidagmalan, gibuno, gisumbag, nalansang ang ihang lawas nakadawat sa tanang kasakitan aron ikaw maayo sa tanang balatian. Sa dihang mo remember ka anak karong buntaga, there is power na igahom ana. Amen. Ikaduha, covenant. Ingon dinhi the blood. Ang wine, no, ang kupa nagrepresent. This cup is the new covenant between God. Do you know what? Kanang imong kaluwasan nga nadawat karon, that is a covenant. Gisilyuhan sa Ginoo ang promise. Kaganiya ato mga igsuon ilang gidawat ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, because promise na sa Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo, for whosoever believe, nagpasaad siya, nagpasalig siya nga kung mutuo kaniya, hatagan kaniya sa kinabuhi nga walay katapusan, mo na ang kaluwasan. And that is the covenant of God. Na karong buntaga, i-renew ang imuhang pakigsaad din sa Ginoo. Lord, I still believe. Ako, Ginoong gibarugan ang akong pagtuo din kanimo. Ginoo, ang kaluwasan ng imuhang gibuhat dito sa cross, naghatag na ko og kagawasan, kaluwasan, kanang assurance igsuon ang imong kinabuhi after this life, no, naay kinabuhi nga walay katapusan. Ug dili lang kaluwasan after this life, kaluwasan sa tanan nga mga gusto nga kanang i-oppress sa kaaway nimo diri sa kalibutan. There is a covenant that is sealed by the blood of Jesus. Ikatulo, and the last, ingon diri, for every time you eat this bread and drink this cup, you are announcing the Lord's death. Unsa ni? There is a command. There is a command. Sa dihang atong ibayaw ang atong kupa o ang atong bread karong buntaga later mga igsuon, hinumdumi na ay command ang Ginoo, announce the death. Unsay buot pasabot sa kamatayon ni Jesus? Salvation. Kaluwasan ang atong kinabuhi, gi-command sa Ginoo nga i-announce nato, atong isulti ang kaluwasan nga gibayran ni Jesus dito sa cross sa mga tao nga wala pa nakabalo niini, tungod kay muni ang power, muni ang gahom sa Ginoo nga muluwas igsuon. No, let us just announce muni ang command sa Ginoo ning buntaga. So ako mong gihangyo to stand, manindog ta in the presence of God. Hallelujah. Just close your eyes and just be ministered by the presence of God this morning. Commemorate, remember what He has done. The covenant of God, ang iyang promise nimo, dili niya pakyason. And just renew that covenant. Gi-renew sa Ginoo karong buntaga ang iyang pakigsaad nimo. And submit to His command this morning. As a church, we will obey the command of God to spread ang iyahang kaluwasan. So karong buntaga igsoon,
No, let us do this, no, na respeto sa presensya sa Ginoo. Na ay mga network fasters in front of you, mag-serve ninyo. So one by one, please get your share ug magdungan ta ug take ana after sa pag-ampo. So pwede na ta makakuha sa ato ang share igsoon. Thank you, Lord. While you are waiting for your turn, bungat og pasalamat sa Ginoo. Sige. Sa imuhang gitindugan din ha. Ang kuna ang mga saad sa Ginoo sa iyang pulong. Thank you, Jesus. Invite po na mo awang makaigsuunan sa online. If you have prepared your bread and your cup, karong buntaga, join us. I know walay distance sa presence sa Ginoo. Diha sa inyong mga panimalay, batia ang presensya sa Ginoo as you join us aning communion. Thank you, Lord. Worship you in this place. Ako mong gihangyo mga igsoon. Just raise your kanang imong gigunitan ang bread ug ang cup. Samtang magbayaw ka ana igsoon sa imong kasing-kasing karon. Pasalamati ang Ginoo. Sa dihang mo pasalamat ka sa Ginoo, ang kuna ang mga benepisyo nga gi-open sa Ginoo para nimo pinaagi sa iyang lawas ug sa iyang dugo. Tanang benepisyo sa cross dawata karong buntaga. Come on. Para na nimo. That is for you. Kung nagkinahanglan kag kaayuhan, ang kuna ang kaayuhan karon. Kung nagkinahanglan ka og kanang healing sa imuhang pagbati, sa imong kinasuluran na ay mga hurts din ha. Ang kuna, ang benepisyo, that is for you this morning. Ang dugo ni Jesus nag-wash away, His blood is washing away every sin and guilt. Benepisyo na sa cross. Let us pray. Father God, we thank you, Lord, that your love, Lord, ang imong gugma para kanamo, Ginoo. Lord, nagsimbolo aning among gihawiran, Lord. Imong gihimo, Ginoo, ang tanan alang kanamo, Lord God. And Lord, samtang amo ning gibayaw, Lord, ang bread that represents
the body of Jesus, nga napuno sa mga labod, Ginoo. We are claiming right now, pinaagi sa imong mga labod, Ginoong Jesus, kami na nga ayo. Any form of sickness, any form of disease, even COVID-19, maayo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Amo ning gidawat, Lord, ang kaayuhan. And Lord, as we raise our cup, kaning kupa nagrepresent sa imong dugo. Then sealed, Lord, ang kaluwasan ng imong gibayaran dito sa cross. Is sealed, Lord, ni ini nga kupa imong dugo, Lord. Sa new covenant, bagong kasabutan. Salamat, Ginoo. We believe, nagatuo kami, nga ikaw, nagantos na matay ug nabanhaw aron hatagan kami kompleto nga kaayuhan, kompleto nga kaluwasan, kompleto, Ginoo, nga imuhang paglukat kanamo, Ginoo, gikan sa tanang buhat sa kaaway. Lawas kalag og espiritu. And as we raise this, Lord, as a church, we are united. Naghiusa kami karong buntaga, Ginoo. Usa nimo kalawas, Lord God, nga mahimo kami, Ginoo, nga mo step, Lord, padayon sa imuha, Ginoong command kanamo to win souls and to make disciples. So muni imong command, Lord, we are announcing, Lord, ang imong kamatayon ug ang imong hapit na nga pagbalik. Panalangini kaming tanan samtang amo ning i-partake, Lord. Salamat, Ginoo. Among gidawat, Ginoo, ang tanang benepisyo ni ini. Dalaygon ka, himayaon ang imong ngalan, simbahon ka namo og pasalamatan, og amo ning dawaton, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. In Jesus' name, ang tanan mo partake, in bingog, amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Atong i-celebrate ang gibuhat ni Jesus para sa atong kinabuhi, mga igsoon. Hatagan atong kusog nga palakpak. Come on! Come on, kung ikaw na nakadawat sa benepisyo sa gibuhat ni Jesus. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Malingkod na balik? Oh, no. Para sa katapusan. Ikaw na to mga kupa, please. Dahil ibutang sa inyong bangko. Kumuta ninyong kupa. Inigawas ninyo na dito ay cellophane. Dito niyo ibutang ang kupa. Disposable na. That's our raise our hands. No, ning lapas ta igsoon. Pero time man ni sa Ginoo ato ning gihatag kaniya. Amen. Thank you kayo, Father God. Salamat kayo, Lord, sa busog nga panalangin karong buntaga. Thank you for your presence, Spirit of God, sa among taliwala. Sa tanang nindawat nimo karong buntaga, thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa pag-commemorate namo sa communion. Salamat kay Lord sa pag-protect namo tibok semana. And just dedicate nimo, Lord, ang bulan sa July. Thank you, padayon nga supply pa the month of July. Padayon may panglawas namo, Lord. Padayon mga mauswag, Lord. Padayon, Ginoo. Padayon, Ginoong Dios, maalamon mi sa among kinabuhi. Padayon ming mapuno sa imong espiritu, Lord, to conquer this world for you, God. Salamat kayo, manguli ming malipayon, manguli ming pinanalanginan, sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus, receive! Yes, God! Amen! Hallelujah! Lingkod sa mong maikson, kay paibalugi hapon ko, na natay open enrollment for our school, Pagadan City Salvation and Praise Learning Center, from grade 4 to junior high. God bless us all. Bye-bye.